Nani beso na. Dukan ko sila, sige, tanay sila itong kasada. Kupan na. So guys, Dai, nganay. Ay, usabi, Roy, kita ko siyang bata, tayo. so guys, gigutom ni siya guys kay kadlawon ng graduation. Oh, katawon. Katawon man sila de. Walay pamahaw. Ah. Guys, sinugbang tulingan. Yaway na. Sinugbang tulingan. Oh. So guys. Oh. Kita na program. Ano? Dami kayang kaon guys oh. Oh, epe pataw niya mong inday. Pa. Oh, pinagpayong dre murag mushroom putot. Papap dun, papap dun. So guys, gigutom na siya guys. Namaklay pa mi siya nagkaon na. May sa kapadlong. Pero tuko na. Anak na. Ha? Tuko. Apit ko disgrasya sa kanya yung kabang kasi mo kasi kuha ka. Awa. Ano? Upo man siya.